Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Teacher Sheng again. Thank you so much guys for subscribing my YouTube channel. So sa katong 201 subscribers nako, daghan kayong salamat sa pag-subscribe. Og I hope nga nakakita og na-hired na mo karon sa ESL company. O katong nangita pa, nagkuan pa, ongoing pa ang process sa inyong application. So, laban lang, padayon lang kay naara jud nay company nga kung asa ka ma-fit. Okay, so karon day guys ang akong ichika. Okay, chikadura naman ta din So, ang ako ding ichika kay duha ka topic. So, ang experience nako kagabi sa bestmates og ang ako ang bag-o nga gi-applyan nga kuan ESL company pod Vietnamese. So sa bestmate kay kuan akong experience gabi I think lesson learned din ako kay kuan nag-open ko og of course nag-open ko og slots. So fully booked siya. Now sa pag last class na ko kay ni-notify dito nga absent ang estudyante. So nalipay ko kay lagi makapahuway. So wala na, nibiya na ko sa kuan, nigawas na ko. So kay kung mo-absent pa na ang estudyante kay ma-reopen ang imo kana nga slot. So meaning to say, pwede pa siya na ay laing estudyante mo sulod ana nga slot. So, wala na ko gitan-aw, gibiyaan ako. Ang ending na estudyante nga ni book kay lagi absent tong estudyante nga una nga ni book ana nga slot. So, ang ending na emergency. So, cancellation. Add na pud sa ako ang cancellation. Wa na perti nagang daghana. Kanang makuha na sad ko ani ma-deactivate na sad ko ani mag-expect na lang ko ma-deactivate. So, mao na siya guys. Bantayanan kaayo kay kuan jud even though dili kay sila strict sa kanang penalty, but we need to kuan magbantay ta, sticks naman, mag-stick ta sa kuan kanang rules. So another pa sad nagproblema pa sad ko kay na ako'y problema sa ako ang BIR kay ang ako ang TIN naa naka-register sa lain nga RDO. So karon wala pa jud ko nakakuha wa na ba na ang first o second cut off asa ka ko ani mga yung tabang. Baka naman na ay taga-tondo ninyo tabangitan ko. kay problema kaayo ang ako ang TIN kay naa naka-register sa Tondo, Manila. Unya kay taga Cebu man ko, so perting layo So meaning to say, adtuon nako kay nagsige ko og send og email sa taga Tondo pero wala may response. So I think adtuon gud siya. So kuan nangita pud kog mga makalihok ba, then need man kuno og unsa na special power of attorney na siya. So paminawon lang ni kung unsay mahitabo. So need ko i-transfer, need i-transfer ang ako ang record sa Cebu. So mao na lihokon adto sa RDO kung asa naka-register ang ako ang TIN, i-transfer diri sa kung asa ko nagstay karon para makakuha ko og katong COR nga kuan kanang gikinahanglan sa bestmate. So kinahanglan man na siya guys. So kay o sa tax man na siya. So, another okay, mauto akong ichika ra about sa bestmates, and then sa katudaing new company. So, sa tinud-anay lang wala pa jud ko naka-start ato kay medyo na busy gyud daghan kay ko gi-process. So, kuan before ka maka sugod ato, need pa nimo naa pa kay i-fill outan pa nimo imuhang profile, and then i-upload pa nimo imuhang introduction video. So, ako kay need pa man i-edit, so wala pa na ako na-upload didto. Og sa katudaing nangutana, ang ilahang estudyante kay kids and adults. So, around 6 years old to young professional. And then, kuan, sa pa jud ha? Okay, so,
Naasay nangutana nga gitan-aw ba ang specs sa computer? So sa ako ang experience ato wala ang speed test ra sa ako ang internet. Mao ra gi-submit nako og introduction video og kuan kanang TEFL certificate. So after ana kay i-interview ka. So maura to siya guys. Thank you so much. Maura to akong ichika. Maura to akong ichika karon nga video. Again, this is Teacher Sheng. Thank you so much for watching. Have a nice day and goodbye.